Anak. Abot gali ko mga pinalang kung budget makapalit rag bugas. Apira na sa singing contest. Ma, na 2,000 ma palit bugas. Walay anak nga mo yung anak Kani guys. guys, blessing jud gikan sa Ginoo. Wala jud mi naingon nga Nangadyo mi. nangayo mi kay bot kami, kabalo ra jud mi maning kamot. Ako makahuman ra jud og eskwela. Manong dili na ko pabalayan akong pamilya ginaan. Kay kita, sa tong kagalingon kabalo jud taon sa tong mga paningkamot sa kinabuhi. Saksi jud ko ana ma nga sa una dili jud ta matulog nga mangita pa kag kinsay mang pahilot diras gawas. Makapalit. Wala sila pasayod ng taon lang manggod ka nang nas outcome na was nakabalog sa tinuod na. So guys, dili jud ko ko ano di ko ma-stress. Paway Naaman ni guys or wala, Kamot jud. maningkamot jud mi. Ako guys na kamot ko paninda ni kamot ko panarbaho. Na ako'y trabaho, akong bana na itrabaho. Manang mingon mo nga nagsaligram mi og dawat og limpyo sa viewers wa mi magsalig og dawat. Kani gihatag ra jud ni sa Ginoo. Be grateful na lang. Kung gusto niya kapot sa like tao. Salamat na nanta. Kasi para nila. Dili nang saling dapitan nyo nga. Balayan mi. Ibalayan mo nga inyo nga dagan mo mga masulstorya nga dautan ba nga wala mo masayod sa istorya ng pamilyahan. Ano ba? Wa mo kay wa mo dili wa man sila May pwede mo judge na to kang mga tao. Wala mo na sila karapatan mo judge. Wala Yeah. mo naghinabot ka sa matayong tanan. ni madala. Ha? Dili na to ni madala. Ano mo, ang mapabilin sa kalibutan, ang imo pagkamaayong tawo. Yeah, mao jud na. Guys, ayun na Karing sila mga nila. butang, kwarta, unsa, dili na yung modala. May modala-dala, balay kagiyuta eh. Kumatay mo, siyempre sa yuta ka maluta. Muna, ang mapabilin, ang imong kamaayong tawo, unsa imong binuhatan sa Yeah. nabuhi pa ka. Dili na lang po ka mag-unahunas laing tao. Like, unahunaunin mo. Karon guys, dagan na kayong pangita po sa kalibutan. Ayaw na lang mo gunahunas laing life, gyud. Nahuna ako asa ta padulong ani basit ugma simbako wala na tang kalibutan huglo na tang tanan din niya. Be happy. Be happy na lang gyud. Be grateful. Wala yung sa bisa ko. Ayo lagi patya kay nag Wala kang gisnel na ba? Mama, ano? Pero ko dili jud ko affected ana. Nahuman ako ana, dili jud ko ma-stress. Ito tangay mas stress eh. Ako- Dili mo kita ang may problema. Sila ang may problema. sila na problema. Sila ang problema. Ay, problema ko na lang jud basta kabalo ka sa kung kaugalingon wala tayo Dili ba? dautan kabalo ta man. Wala ba na pangayo ah. Siya ang nagpabalay mo rin nagbuot na Mauni mo. kasi ang heart na kani hatag din niya para din. Wala man mi nangayo nga balayin mi diri, balayin mi nga na Palitin mi nga na. Preskulahag akong anak. Kana guys, ning tanggi jud ko kay naman tingon nga nang nabasahan. Di mo maumtanggi. Di mo- Gitanggihan ng jud ni tanan. Oh, si Crystal Miski one ako guys, kung pwede pa lang mag-drop og conversation sa Messenger, i-drop gyud na ako nga dili jud ko. Bisag ganahan kay ko pero dili ko kay tungod sa kaulaw inana. Na saksi jud na ang si Mother of Perpetual Health dito jud ko na ngayog sinyas niya Lord. Mo ba na dapat mo Muna nga. kung ano na ako. Dili ko magkuan sa bla bla sa mga ibang tao. Mga kung tabang jud sa Ginoo. Madulan na maduulan sa tanan. Kaya bisag unsay imong marating sa buhay guys, na adyo maingon ang tawo Mapobre man ba ka. mapobre ba ka, madato ka na adyo sila ikaingon. makaluluoy ba ka? Yeah, kay katujud guys, kanang nursing na ako, no joke yun. Kung pwede pa lang mag-drop ko conversation na wala jud. Paskwila man ka imong ibalos ka na niya nga tarong mo eskwela nga sa ikaw makalampos na mutabang mo ka i-payback nimo ba nga mutabang mo ka sa yung tao. Tabang manggali siya bisag wa pay naabot. Tabang pagalis Crystal. Pero mura mo pud akong batasan. Kay kabalo ba jud ko unsay feeling sa Ang magkalisod dili guys. ang pagtabang mo gud wala kay gipili makubre ka. Oo, madato pero ka. syempre nakakuan ko ko Diba? Naka-experience ko Di ba? na. Ako ang pagtabang, gikan nila kasi
Di question mo mutabang ka kay pobre na, mutabang ka kay May patuntabangan tong mga pobre, dili na sila kay dili man karangay-angay nga tabangan. Naman to'y sa una pa. Pwedeng istoryahan ni mga ingana kay Dili ta karapat dapat tabangan kay naitrabaho. Si papa nimo naitrabaho. lagi. Haruhay ang atong kinabuhi. Pug sa ang nihatag na tabangin ni kay wa may balay. Na manabit to tay balay. Naputay balay, di ba? Okay ra jud namong Kami, wala rin po. Kasi ate po dato nga time. Hindi kamot po tawon siyang mag-apply aron maka kay sa una lagi, puhon ma, makakuan ko, ano amo na ng sabot, ikaw joy magbalay ani, nana. pero gihatag na mas Ginoo. Wala jud mi, nagkuan, wala jud mi nagdaw. Una, ako ingon nga. Ngayon man sila nga pati na tabangan eh. Wala pala sila nagkamalisod. Di lagi ni mo Na lang question yun, guys. ang usa ang gihatag sa Ginoo, unsay paabot sa Ginoo, giingin instrument sa Ginoo, kani tabangin ni mapobre, mapungkol, maunsa. Mabuta man ron. Basta ang buot sa imong nga tabangan jud nimo siya. Wala like daghang question. Dato ba ba na or unsa pobre unsa? Basta nara sa imong heart nga ano di ko sa Ginoo, imo ka instrumento nga matabang ka sa imong isig katawo. Ni gyud, lahi gyud kaayo. Kung guys, kung mura ninyong nakitaan, niya ang pag-vlog ni mama, wala ra nang pag-vlog ni mama guys, kung makabalo ra mo kung unsa siya kakugihan jud sa una. Nga halos ambot na lang. Nga Salamat pasalamat na gyud. Like, be grateful na lang jud ni kay Naimang mga Kaya nagkugi. pag-vlog ni mama, wala rin yun na sa iyang kahabo Pagkugi. sa una. Sus guys, makabalo lang. Uy, ino mang gupunta pud mi walay vlog oy. Para na ako. Oo, para po na ako kay... Mahimutang naman gani ko, mahimutang ako ano, paundang man ako vlog si mama ko. Kana ganahan ko nga mag-private ano lang, privacy ang Lagi, dili ba na to tanang tao ma-please. Pero Oy, isulti. naging kuan po ko guys nga nausa ko ka vlogger kay ug di pa ako nag-vlog, di po ko makaila ni Mambi. So gitujo jud sa Ginoo. Nga niyon jud ang Ginoo nga Naay purpose. pag-vlog kay naay makakita nimo nga tawo like ni Mambi, like sa mga tong dili na si Mambi daghan pa nag-start ko vlog, daghan kay mga nintabang namo. So di na maihap guys. Always remember to be kind or to be grateful every day. Okay. Ito guys. Atong kinabuhi hinulman rani, so anytime pwede tang muhaon sa Ginoo. So tungod sa itong mga kalamidad karon wa ta kabalo, kung unsa man gani, at least mapasayloay mo sa imong mga ano. Oo, kay lisod mo gud nang mamatay ka nga na kay napasakitan nga tao bitaw. Mupod na akong fear, guys, nga mamatay ko nga wala ko nakapangayag sorry niya, una kay inani siya. Kung Sige, diba katong finish may up. mga terminal illness na diba mingon na siya mo pangpisan. Pangpisan Ay, ito. ganun. At least makapangayo kag pasaylo before ka kwaw sa Ginoo. Mo na karon akong ganahan na jud ipaabot sa mga tawo mental sa kabayan na ni sa mental health awareness nato kay tungod sa mga pangitabo. Reya sa lately nga is kanang news kabayan sa anak ni Kim Atienza, si Eman Atienza na namatay tungod suicide siya tungod lagi ng mga basher sa online, internet, sa social media kay content creator man na siya. So ako ra po ni example, syempre as Content creator. Kana ako mi vlog, content creator, ano, ako ra mayon sa mga viewers nga always watch your words gyud. No, kay wata masayod sa atong mga makit-an sa social media kay og pwede sa off-cam, di daw mo kabalon sa Kasi naitabo. katawa na, off ang ano, muhilak na. Naitabo banggod nga unohay inyong mga istorya dili ninyo mapugnan, inyong mga gibati pagawa sa social media. Kana mga ingana nya namoy mga istoryahan mga tawo nga murag off na lagpas na sa limitations nimo ba ya kanang yung mga istorya kay murag sakit na kaayo sa tawo, syempre may stress na siya, hindi na siya magkaon, hindi na matulog, kung na ma-depress tumo pagkamatay mo to nga kamo always kamo siyempre kabaw dapat kabalo pud mo ana kay tao ra As a gud ta, human being, diba? sasala man jud ta, pero Sana at po least before tawala ning kalibutan na kay ginugol man ra man jud ni always be kind ra jud no, dili ta
di ta himong cause sa tawo nganong ma-depress, mamatay, Nung dili na maglikog. mukaon kada gabi di na matulog, na mabuang na. Una-una apod kung kanang imong gisulti nindot ba na og effect. So sa katawo. Oh, kanang imong gisulti nindot ba na sa iyang mental health? Kanang imong gisulti makatulog ba siya rong gabi, di ba sa masakitan? Kung gani guys, ayaw na lang, like, ayaw dyan mo matter sa like, Sa video. Oh, dili. Ayaw mo Makakita problema siya- sa mga tao sa isig kataw. Kay kita man jud tanan, each of us na man joy problema nga giatubang. So ang atong una-unaon is be kind na lang gyud kay anytime guys, pwede tang mamatay. Mo jud ang una-unaon ninyo, pwede tang mamatay anytime. Ang butang, mawa din mo ni madala. Pero ang magpabilin sa kalibutan, kung unsa ka, kamayong tao, usay mong batasan tong panahon nga buhi pa ka. Kami guys, sa mga basher dira guys, wala jud mi di may affected kay we kanang grateful gud mi like anytime kay kabalo ba jud mi nga wala mi gihimong daotan tanan wala mi nakapasakit og tawo as long as wala mi nakapasakit og tawo Kani may ilang gibas. kani guys Gibas man nila lang nagipahimo ang tagbalay. Ano, ako masulti, be grateful. Kung gitagaan kag basher, be grateful kay pagsulay man pud na. Grasyang po ni, gihatagaan kag basher kay nahimantay din sila, nakita din sila nga. dili washer mo guys ma-challenge pud mi guys kung saan na mo pag-handle sa mga inana nga tawo Kay dapat kabalo ka mahandulan na kay mantayan sa ma-stress tan mo hunang-huna pero pasalamat na lang ta bagay kani gikan man ni sa grasya nga gihatag kay Ginoo. Wala ni pangayoa, wala jud ni pangayoa, gihatag na jud ni nga iyang pagbuot. ay guys nangandoy man pud mi pero never ning nangayo like sa mga tawo dili na Kay nana ang common jud basulti sa tawo no nga. Laman naman na silang gitabangan. Na kumpito man nagkamot, tiil, buko, braso, tanan magkatrabaho, dili pungkol. Nganong gitabangan. Ang unang una to maingon diha. Di na to question no ang tawo nga ni hatag nga pan gitabangan man ni Yeah, sila. i-consider po nato guys kay naman po yung ibang tao nga la kani ko gihani deserve niyang tabangan. Munang munang highlight Di na to ko. walaon na to ang label nga dapat pobre na ang tabangan. Kay ang sa Ginoo mo possible dahil na siya pobre na, di ba tabangan ko na yan ng dili ra pobre. Dili ra pungkol. Kana Dili ra dili guys dato. nga kabalo mo na ng reward after sa tanang pagpanikamot nimo rewardan ka, di ba? Mo ni among Diba? reward. Oh, di ba? Dili man sa ako anta pero kita mong good bisag wala ni guys kabalo jud mi tinuod lang kabalo mi maningkamot og among agyon. Oo. Wala ni or naa ni off cam or night cam. Guys, tanang racket guys, bisan pag mamaligyag unsa na lang except ra sa shabu guys, mamaligya mi tanan guys. Except ra sa mga illegal drugs. Wala siguro. gina mo. Oh, Ang namo gitawo nga mo matter sila unsay makita sa social media. lagi po. Without knowing nga unsay behind the story sa kaning Pamilyaha. karon kung kay nayo naman jud kay kani pagbuot man ni sa Ginoo gihatag pod ni Mambi nga man niyang ni mo instrumento nga matukod ni Madaya. Munang kami pasalamat ra pod mi pero ang uban mo gud mo giabuso naman ninyo sige ra mo dawan. Ingana okay ra jud balag higda ra mo galing sa lug nga. Guys, kabalo mo sa unang balay namo, natulog ra mi nga walay pultahan. Wala mi nagreklamo guys, ever never gid mi nagreklamo nga. ana. Kana magtabil ramig Oo. ug ting bagyo magdukduk ramig. Magdok-dok pa yung bintana guys. Kung medyohan na po niya, kung ikumpay nga, baka na, mo lagi na, always be kind. Wala Kay wata ka balo, din ang yun. Ginoo, ang Ginoo ra man gud ang muhusga nato. So, mingon ang Ginoo nga kani, kamot man ni sila. Kaya sa Wala man na yung mga gidaot nga tao, wala man na yung Kaya sa una, ang mga sitwasyon na ito, gihimura na itong inspirasyon taon. Nga, Kung pasultiyon ka sa NMT, pwede to kahit sa istoryano. Oh, like ba nga kami di Diyos na, guys. like ba nga gihusgahan mi nga dili mi makapa-eskwela college. Karon naning kamot jud ko nga makauman ko Oh, kata guys, wala pa na yung camera, wala na yung vlog. Wala pa ko Wala nag-vlog. na yung vlog. Dili ko makapa-eskwela kay asa ko Wala gipa-eskwela. ang mga tao mo judge sila. Karon ang tao ang mga ilang isulti, syempre mo na imong motivation daw sa katapar man kamot ta kay Yeah. nakamilos man Kidad. sila sa paglanta mo ingon siya nga wata
Asa ka ta eskwela. makahuman eskwela kay watay kwarta. Karon nakahuman man og eskwela nga walay kwarta dyan. Yeah, Ba? grateful lang yun ko kay sa tanang yun nga kalisod na mo ba? Like, Balas ginuhong ginoo. Muna ingon sa pare nga ang yung problema mo na yung dakong cross nga pasano ninyo. Muna be grateful kay kamo gitagaan og struggle sa Ginoo. Pero ang Ginoo di man na matog struggle nga wala ay kasulbaran. Ako guys, nung magtanaw ko guys, kay kanang nga ra, kay murag ang Damgo. ang kahagaw mapud na mo sa una god, nung murag at the young age ba, nakakatuon akong inato, inana. Pero kanang murag gani lagi wala ka Siyempre kabalay. naaka sa una before wala pa di flag among plano din nga ni mag-eskwela magpunot ang balay. Before may mamahaw mi manihapon pero nag-story na dyan. Sabot na ninyo. Siguro mo pud ang way ni God nga kuan bisag inato tong life sa una, nag-trust lang taniya. Wa ito. na salig nita nga ang maabot ra uhon. Maabot ra puhon. Mo dagay mo pud ang way. Siguro guys, gihimo ni nga story guys nga nay mag-bash para mahimo pong inspirasyon sa uban. Like Di man gud ang- cycle ba? Inana. Ginoo sa social media nga kalibutan di jud mawala ng bash. Miski gaya ng mga artista na ay bash. Pero yan lagi kaya nang sinabi ko kanina, Wow, Tagalog na po. always be kind. Always be kind. Radyo diliman siguro lisod ba yung mong kind? Diba? Guys, Pero wala joy bayad man. usaon man na nga mugawas man jud silang baba. Ila man jud kang Naanagid na sa ilama. Na, wala na ito problema. pero nakaibaw jud ko mga kanang dili ko masuko. Dili ko mangaway sa social media. So Ay, kaya nga na jud ko. gikontrol man una mo as mga Pero Ay, ba? Disiplina. Ay, siya nga. Sige, pag-post ron kay ako delete ana, i-block mo Dili. Nanalas Ano na magod mo, iposta nimo syempre. Mm. Kasi ingon sa tao, pag pistahan ka sa tao, kisay malaot ikaw. Moingon ang tao la. Ingana diyan mong batasan di ay kay maabot ko sa social media gamay away na sa social media gamay unsa na sa social media. Sa una guys, inanaman si mama, no? Oh, na-control na ko. Among kuan, among hadlokon, sige. Mag-post ka. Siyempre. Tango na mo yung Facebook. Naon na sa usa ka balay. mito guys tinuod Isa pa ko. man day lain ang bupitol siyempre ang anak nga na Ang tinuod jud sa una guys, grabe jud ko kanang di ko makakontrol sa akong pag emosyon. Oh, kanang sobra na akong kasuko nga nganong gingana akong anak nga na ba kanang may nailas wa pa ko nag-vlog guys ngayon na honor ra si Cristel kay nakatapad og bright nga na ba murag Ako, kanang di na ako tumadawat dito na ako madawat kay anak gud na sa nako niya nakakita ko kung unsa niyang pagpaningkamot unsa niya pagtuon so man na honor student siya kay mga uban may na honor ra siya kay nakatapad og bright nga na ba Pero- pero sila maingon nga. Always ra di apply ang mga mga humilig gini sa simbahan. Kaya dihara mo ko nakaton ko dun sa Oo, mga po. hindot nga Dili ra pud ko din kumarandungan. i-apply. Dili I-apply ta ako pwede sa nga kuan. simba-simba lang. Di gawas pamalikas pa. Talaga rin mo simba ka niyo ko nga bitaw sal. Imo nang i-apply. I-apply sa Pwede basa kag Biblia, basa kag verses. O si ano ni Pinagulig simbahan no Basa na. nimo verses imong i-apply sa imong kagalingon. Mo ni gusto i-apply nimo sa imong kagalingon. Guys, lamig kayo sa feeling guys nga like hindi ka magbase sa mga tao, magbase ra ka kung asa ka gikan. Mujud na. Mo na nga ang ako ara Mm. kay uso man jud ang mga suicide ron kay tungod sa mga tao ron no social media na tuyok naman itong kalibutan sa social media. Ano ra jud what's your words ra jud ba? Una in the end of the day kung nakasakit ba kang tao. So maora to guys. Mga nag-lecture rami ba? Nag-lecture na sila kay Kung na magtanaw jud ko. nagkuha naman gud mi guys, nag-open lights naman gud mi sa kuan sandiler ba. Hala lay color lagi ni sang tulo nak. Kanang tulo ba? Thank you kayo guys. Kay mag-iba-iba na siya og kuan. Tricolor na siya.